Nasikop sa Mambaling Police Station ang usa ka 15 anyos nga batan-on. 15 suspek sa pagpusil sa usa ka 44 anyos nga ginang nga taga Barangay Duljo Fatima sa dakbayan sa Sugbo. Nasayran nga nagtago-tago ang menor de edad sa Mantalungon sa lungsod sa Dalaguete. Human siya gitumbok nga maoy gunman sa biktimang babaye niadtong Pebrero 2 nga nahitabo sa nahisgutang lugar. Nakuha gikan sa menor de edad ang 45 caliber pistol. Samtang adunay duha pa ka mga kauban ang suspek nga padayong gipangita sa mga otoridad. Posibleng may kalambigitan sa ginadiling drogas ang maong krimen, panpadayon pang gisusi sa kapulisan ang mga posibleng motibo ug anggulo sa maong hitabo. Giandam na sa Women and Children's Protection Desk ang menor de edad aron madaki ni ngadto sa DSWD aron mapaubos sa assessment kung may act of discernment ba ang paghimo sa krimen nga mo'y basihan sa pagsangat na unya og kaso. I need to clarify, no? Currently, based on our intelligence monitoring, there are no gun for hire groups here in Cebu City. The intention lang yun ato nga particular nga minor, which is now under the being referred to the SWS for processing and determination sa iyahang what you call this one, discretion, is that naagya po involvement no sa illegal nga droga. Very unfortunate at a very young age.